Uy, ma'am. Ikaw, asa ka naog, ma'am? Ha? Nikling? Tiket. 30 na. Okay, kwartal. Do, ikaw do. Ay, sige, headset ba? Istorya ta ka. Ano ka naog? Banay-banay. Sesinta. Tay dako up ng kwartaho. Way paninsilyo dre. Oy silyo. At tay karon na bayre oy. Ay lay kwarta ra. Belikon ta ka. Sige ka tulog. Sa mga biyahe na tulog ka. Hama ka naog. Labaw, gisano? 350. Hindi kasi naabot ba? Oh, ma'am. Ikaw. Ano siya naman ka na napuno? Naman kagsuka niya? Grabe man mo kadagaton di ay. Besi, katikon mo suka, plite. Ha, kaunong? Ha? Saan, mabini? 75. Additional kag 30 kay kanay mong suka ako may mulimpyo ano niya. Sari ka. Dalaw tag silupin no, naisudugay ka bre na bachelor na silupin niya, dalaw ko kag suka sa ano. Additional 30 na eh. Part, kahunong part. Atik mag-istorya ng driver part. Tinglon liya punta ka. Tay walay anak kay ron part. Pliti niya. Ang kahunong. Ay, tuson ta ka. Kay plite. Tuson ta kaning bakos gidala ko ron. Pliti niya ba? Pliti ba? Tiket. Ikaw gawas ng pliti. Istorya. Siya may kwarta. Ayun, tagnabtan tag badas niya. Udah gipliti dai. Tanginab. Ibaking part. Ato ning balik mati, wa man pamasahin ning buang dai. So love me like you do, love me like you do.